Are you the type of person that has a mindset of I need to do this, I need to do that in order to get saved? If I don't, I will go to hell. Then this verse is for you. Nagingon dira sa Ephesians chapter 2 verse 8 to 9. For by grace are ye saved through faith, and not of yourselves. It is the gift of God, not of works, lest any man should boast. Ug sa Bisaya pa, kay tungod sa grasya na luwas kamo pinaagi sa pagtuo ug kana dili gikan sa inyong kaugalingon. Kini hatag sa Dios, dili tungod sa mga buhat aron walay bisan kinsa nga magapasigarbo. Kadaghanan sa toa nagapanlimbasog, nagalihok alang sa ilang kaluwasan nga naghunahuna sila nga kung dili ganin nako buhaton dili ko maluwas. Ug kana day siya nga mindset, delikado day na siya nga naman kay kung maghunahuna ta ana wala ta magsalig sa buhat ni Ginoong Hesukristo. Nagsalig ta sa atong kaugalingong buhat. Kay kita nga tao dili kita arang nga makaluwas sa atong kaugalingon kundili ang Ginoo ra gyud, ug mao na siya si Ginoong Hesukristo nga nagpakamatay diha sa krus alang sa atong kasalanan. Imbis nga magalihok ta nga dinaso sa kahadlok gikan sa atong hunahuna nga if dili ko ni nako buhaton ning mga butanga dili ko maluwas, maghunahuna ta nga ako dugay rang naluwas pinaagi sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo nga nagapakamatay alang sa akong kasalanan. Ug kining mga butang nga akong pagabuhaton nga makapahimot sa Ginoo, pagpasalamat ko ni tungod sa gugma nga iyang gipakita alang kanaton tanan, gugma nga walay katupungan, nga gugma nga putli nga iyang gipakita sa ato bisan tuod kita dili takos nga makadawat. Ug mao ra to, daghang salamat sa pagtan-aw. God bless ug padayon.